Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Kinaot na ata sa mayong panglawas o kapiskay o karonday, no? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, mag-upload na sa taog mga asoy ni Kuya Guliat, karong si Manaha. Pero gikan din siya sa episode 1 to episode 5, din siya mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Bali, Lunes ko to Bernis, kay ang karong Sabado, na ay problema. Wa maayo pag on air nagbalik-balik mao nang wa kong kakuha sa lasting episode Sabado. Maong ko to siya sa Lunes ko to Berdes na siya mga ka-DJ, mga listeners, no? Balik ko akong usa. Pasensya kayo ha nga dili kompleto. Bayno dito maglangan niya ang mga asoy ni Kuya Guliat karong si Manahuna. Gamhanang Singsing Part 2. Gamhanang Singsing Part 2. Uwan na, boss. Maunang yun eh. Asam ka na doon yung tulkan. Labi siguro sa prisuhan gid, boss. Manugta tayo sa bilangguan. Insay nag-ingon nga manugta ta ha pangag sa ilong. Boss Binancio. Sa kadaghan sa akong kapit, sa akong galamay, imposible ka na mahitabo, Tibor. Sigurado ka, boss? Salba ko ta. Petalyo, tuling ta sa inyo. Salamat sa pagkatod na mo ni Kyle, pre. Nagkatugin tao ng batas kakapoy. Proud kay ko ni mo, pre. Ha? Nga naman. Di ako mong usa di ay ka superhero ang akong kumpare. Pre, ay pagsama, ha? Ah, Kay bisan mga pulis, ako tong giyangyo nga dili ipasaba ang tanan. Yuhayos mga pulis to. Usa ka na kong kalampusan ng ilang naangkon. Dakong dungog alang nila. Pero kung wapa ka, di lang marid ang budiga. Then, dito ipahigayon sa mga doktor ang pagkuha sa mga organ sa mga bata. Dili kay ako lang. Lakip ka, pre. Ikaw gay may reports mga kapulisan, dili ba? Oo, bitano. Hiram sa ko. Inaot nga mahunong na gid ang ingon ining hitabo, pre. Mga panghitabo. Nga sama ini. Wa ni mga bata nga mabiktima pa. Og labaw sa tanan. Oh, sa pre. Dili ko na kinahanglan pang gamiton ang gamhanang singsing. Petalyo. Abot mo dita. Si Mari, pre. Nagbinatin sa paghilak. Sina! Langga! Ay, dapat yun mo si Kyle. O, Sina! Natong batas kakapoy. Salamat, Lord. Kaluwas na si Kyle. Pero sa mga nahitabo, galit ginawa si Kyle din sa bahay. Nahadlo kong gikidnap siya o mahimong biktima sa human trafficking. Kuhaan sa mga organs sa mga bata o patsyon. Sa sud na sa bahay, magtiwas og sulti, Sina. Alsahon ko na si Kyle. Kay nagatugnin tao ng bata. Otalyo. Prito ko salamat ha. Mas pasalamat ang imong bana, Mari. Kay usa siya ka superhero. Prito ko Ay, sorry. Wrong number. Halika ko, Maria. Usa to yung Otalyo. Superhero ka. Hinanggaw lang tong kang Prito ko Sina, Langga. Dali na. Manunod sa bahay. Ilaw ni kayong gabi iyo. Matunugan sa dudong Kyle. Oo, Otalyo lang ka. Mabaday ka na ang nahitabo. O, Sina, nasundan na mo sila sa ilang warehouse. Og mo to, gireport dayon na mo sa kapulisan. Ang magpaka-superhero ming Prito ko Ayaw, Gitalyo. Kaya mauro ginahinungdan ka mamatay mo. Mao gani. Mamatay gani ka. Nakapatyo ta kang usab. Bangag sa ilong. Bangag sa ilong bitaw. Pantog na wa ka makatubag sa akong mga text o tawag. Nabisi kay mi si Prito ko Mao ba? Dugaan ko, Langga, Sina. Mao ba? Sige, katuog na Langga, Talyo. Sige. Di ko gid siya sultihan. Sa tinuod nga nahitabo, aron dili mo samot ang iyang kabalaka.
matod ni mo, Boss Minancio, nga dili ta mga priso. Ya, ulsa naman nilon, ha? Ni amlagitas bilangguan ko, abusan mo yan. Guantal hang una, Timor. Kay kon kutakon ko pa ang atong mga galamay, akong kupa. Pero boss, lain kayong tinanawa ng mga piniriso din hinato. Murag may daot ang plano. Sa tinagalog pa, may pagnanasa. Naligo man ka. Humot kayo. Galing buntag ligo ko. Labing maayo. Tapa. Nga naman. Impas ng bayanan sa utot ni Moron. Bungkag din yun. Bungkag din. Bungkag na. Sabak na din. Talyo, mataoy. Sina, Mula ka, anak ko. Bato ko sa merkado. Wala tayo para konsumo. buuban ko. Ayun na, sayo pa kaayo. Muchuti para baka unya. Katug lang o nagbalik niya. Aron nga taas-taas ang imuhang pahuway. Sige. Dukas pa sabkay ko. Sige, adto na ko. Amping ha. Tod, si Kyle. Natuwag pa sab. Dili na ako to pa eskwelahon karon tungkol sa nahitabo. Yan, natuwag man itong bata. Sige. Ikaw ang mahibaw. Duka, maging kay ko. Arin ako. Tuog kong balik. Uy, may balik ba din si Sheena? Tingnan, may nalimtan siya, may balik. Ugwa ni Madang Yawi. Kariot! Nana, Sheena! Uy! Kamu ba ni Luna? Lulu? Ay, may importante may toyo ni mo. Maunya. May importante mong tuyo. May noon nga ni amo. Kay iuli ko na kining gamanang singsing, Lola, Lolo. Nga naman. Naluwas ko na ang mga bata og nadakpan sa mga pulis ang mga kriminal og ang mastermind. Nabilanggo na silang tanan. Nasayod me. Nasayod mo? Dili siguro ang ikahibong kay di mo mga ordinaryong tao. Pero nganong ni ade mo? May balik yun, me. Kay may importante ug angay kang masayran. Nga unsa? Pangandam tayo. Nga naman? May umaabot nga kusgan o gamhan ng kaway. Unsa? Kibate na mo ang kusog ayong pwersa sa gahom sa kangit-ngit. Gahom sa kangit-ngit? Talyo. Og labing siguro dakong kagubot unya ang mahitabo. Ginoo ko. Maong pangandam taliyo. Kay pinaagi sa gahom karon nga imong nahutan. Ikaw ra ang paglaom sa bagang duot sa katawan. Aron maila ang kaluwasan ug mabalik ang kalinaw. Ginoo ko. Nganong ako ay inyong napilian. Gamuhupot ining gamhanang singsing. Yano na kong tao. Ug wa ko magandoy nga mahimong superhero. Wa. May bas ka, dilit magkabanga. Lula? Lolo? Uy. Kalit silang nawa sa kong atubangan. Kalit silang nawa. Imposible. Patalyo? Kinsa nang gikasulti nimo? Kaya sa gawas? Wa man. Marta ka na lagi. Wala ko po kawaran na maskol. Dili gusto si Mama Sina nimo. Nga mo eskwela ka karon. Ano man? Gusto niya nga makapahuay kag tarong. Kadlaw na biya kang nakatuhog. Dali noon. Isara ko nagpagbalik ang pultahan. Oops. Doon kayo. Asa man to? Tanas kwarto ni mo. Aron makatug kag balik. Aon sa man, gigutom ka?
Opa, Aw, tara. Mabayin nita. gusto ko nga mo inom chocolate. Kanang, usak ko, kana pari sa puto gani. Tsokolate nga parisag puto. Chocolate. Sige. At ta silang manang Dilya-Biente. Ang ilang tindahan mo'y pinaka-the best. Di ba? Oh. Tana. The Tana best ba? ka na. Tana. Lami kayo puto og tsokolate pa. Kani adto lulatrin siya nga nani karon. Kang manang Biente Dilya na kini. Yung anak. Aw, Lami kino. lami. The best. Ang saan po na Iparisan nato? pagyod ka ng manggang hinog. Oh, the best magyug kay na. Mo manay Paris gyud. Puna nato ganahan ka. At Dalia, puna ipalihog ning among order. Salamat. Oh, sige. Sige, Kyle. Kaon pa kayo dong? Gamhanan, Sing-Sing! Oh, uy, nag-usap ning bata. Kalit ka mag-umisinggit. Dong, Kyle, ano kung kalit ka masinggit? Paghilom dong. Sorry pa. Kalit man ko kung ninumdum sa natabog hapon. Nahimo kang superhero. Inayan ang tingog ni mo. Madunggan ta. Sorry pa. Nalimot ko. Secret man din na nato sa. Asa ba ka? Ano nagkaangka-angka man nga naglakaw? Mura kang magipaslakan og agungal. Ay, nga. Kaila kag agungal? Kaila, oy. Kuwan ka lang. Gibanus-banusan ko sa mga piniliso, busing. Bungkag ang isyububot. Bangag sa ilong. Bangag sa siyubot. Asa naman taon itong imo mga koleksyon, boss? Ang imo mga galamay. Huwag mo lang gimitabang na to. Pero makagawas din ta din eh. Taon niyo eh. Sa kadaghan sa mga nagdawatan sa kong payula, apan wapay usa nga mipagtimaw, aron katabangan tabangag sa ilong. Agay. Busugan na ako pa, uy. Sulit. Kasab dong Kyle. Busog kayo. Parehas, ita pa. Kadakuan na pa. Tunado. Niya pa dong. Kyle, anak. Pagdali. Magpalayo ito sa limbos. Opa! Kanawa, mataw pa! Kanawa! Dadaot na lamoy sa limpos sa mga tao o ang mga murtang. Kyle, anak. Nado ka pa! Ang limpos, gigugod ang mga tao, gilamoy. Please, gamit tayo mo Kami gahom pa! pangkirya sa mga tao. Gamit tayo mo gahom! Pero, taghang mga tao, makitaan ko, anak. Tapunay ang imong naon sa imong t-shirt. Kanapang mura ka ng ninja. Gusto, humuon ko. Ako ibatis ako. Pagdali pa, kinala dili pa daw alipos. Gamhanang sing-sing! May dako na sa pag-imong lawas pa. Mura kag si Hercules. Di apadung ang alipos. Gamhanang sing-sing! Wamaon sa ang alipos pa. Ilamoy lang sa alimpos ang akong kitira na gawom. Hala pa, doon lagi kayo nato pa. Murag suyo punta sa alipos pa. Kunit sa pustikal. Pa! Padala ko! Dili mahiwa. Sumasungon ko ang alimpos. Di anak ko sud sa alimpos. Sakra, ingon sumay dako kayong dag niya sud sa alimpos. Murag gini. Wasin mga til. Kusog kayong mitituyok kuman sa alimpos. Punitan kong iyang ikog.
Karon di ka palayo din eh! May kanitiwa ko ba dahil sa Alimpos? Pansala kay naitabo ni Papa nga misuod man sa Alimpos. Nagkos ka niya! Pero dili ko magpapiyog di mo! Dili ka makadaog sa kahom sa katarong! Pakuskan ko ba na akong kagalingon? Gamhanan sing-sing! Pati kung mas ikuskan pa ko! Nagkayo akong lawas! Bitaron ti ka pag-usab! Gamit kaning imong giikog na akong gigunitan! Ala, padaw na may atras ang Alimpos o kuha madayon dinin ako. Sige, Alimpos! Palayo! Palayo! Dili kong ibuhian ang imong gikog! Karon, ilabiyog ti ka! Ugit sa palayo din kapita! Tinayangangay ni mo! Gamhan ang sing-sing! Pa! Layo kayo ang gilakputan sa Alimpos. Dili na makita. No, hinayang imong tingog dong kail. Tikalik padunggat ta. Sorry pa. Ay, waswasit ka! Salamat! Salamat, Diyos ko! Nanggawa sa mga tao sa ilang gitaguan pa. Nabunod ka sa Alimpos! Pidoon sila nato pa. Isablet daw ang nagpuno! Siya mo rin nagkaluwa sa tuhaki sa mesa! Magpalayo ta din kail. Sa kinayon sa kong bugom ko. Opa. Ops. Mudagan kong kusog. Gamhan ang sing-sing! Wala! Wala sa kusog yung kagat! Yung isang kagat sa pasta! Isawad nyo siya! Hindi naman daw kung kisam to siya ni Pundante niya. Siya mo nagkaroon sa Diyos. Siya ang superhero. Oops! Wow! Daringan ka mulapas. Yan at sa ato pa. Okay lang. Mura man kung nagsakay airplane. Abot mandayon ta. Kaila, paminaw anak. Sikreto na to niya. Kinanglan, wala ing masayod sa akong gahom. Okay. No problem pa. Secret. Gamay ni Kuwang. Mao man ako sa pagsilig din eh. Yaran, daspan mong gisaw ko pa. Salamat tong kail. Namanasad ko pa sa pagpaspas sa mga ambog sa mga appliances o bintana. Uy, very good. Malipay gid si mama ni Musina. Uli antong gikas merkado. Maoy, Jud. Si Prito ko'y maning nanawag. Hello, pre? Bertano, naroon ni. Unsa ni? Angon sa pre? Iyong ka sikreto. Pero Nganong unsa? nabadiog na sa mga radyo eh. Agad ka na nagtanaw sa television. Angon sa? Iyon ano ka mong yung TV, pre? Kadiyot. Sikata ni Papa taliwa. Kinuukot ta. May ugingon mo, pre. May nagani kay oras na makakita. Sa makita si Mulaw. Kay purong nagtisad.
Mag-amping lagi ko sa sunod, pre. Pero, Petalyo, unsang itong klasya sa limpo sa imong kinkwentro para may kinabuhi. Gusto ka, pre Tukoy. Doon na yun. Og mao na siguro to, ang gingon nga tiguang nga manigti ayon. Kadaghatag na ko ining gamhanang singsing. Unsa, pre? Ang kusog kayong pwersa sa kangit-ngit. Oh, boss, medyo malipayon lagi ka. Nahimuot ka na yung atong sitwasyon karon. Kabantay ka. Labing siguro. Man ba ikita, boss? Priso kita ni tibok kinabuhi na itong silot. Nga ikaw malipayon nung ka. O di ba ka? Di pinalti ta. Kung doon na magani. Kay dako kin sa itong himos balaod eh. Bangag sa subot-bot ni mo. Osto ka. Sakit pa akong kuwan ba? Sakit pa akong kuwan. Gani, boss. Sakit pa. I-transfer na sa bilibid prison, boss. Tungod kay dako kay itong kaso. Mao ka na ang nakapahimuot na ako. Tabor. Bali may mo. Oo. Apriso itong muot mo ka. Paminaw. Bangag ka sa imong subot-bot. Mao ka na ang higayon nga makapuga kita. Ha? Unsa tumus? Tinuod tong ako na bati, boss. Tinuod ka. Pagkawik ni mo. Hinomdumi, bangag ka sa subot-bot ni mo. Ha? Di kayo. Daghan kitag galamay. Galamay naman. Galamay, boss. Daghan kitag mga galamay. Daghag koneksyon. Daghag kapit. Bangag silong! Bangag sa subot-bot ni mo. Sina? Talyo! Usay man. Usay man ko ikalagan. Human ako paglaba. Human na sab kog pagpanghugas. Nagkalimpyo na sab ko dinis bay. Dili na mo'y buta ko ipasabot. Unsa man lang ka? Napakisugo. Usa pa ni balitang ako na sarer na. May kusugo no kaayong alimpos nga may abot din sa tundapit. Sa painitan ni Manandilya. Oo lang ka sina. Ginoo ko. Dali ko may uli kay nabalaka kayo ko. Mama, dili ka ngay mabalaka. Kay naa si Papa Talyo, ang atong superhero. Usay buti may pasabot, Carl. Gamhanang sing-sing! Kyle! Pero ate Kra. Ikaw yung bata ka. Joker ka yun. Joker. May kay nagbanta na ka, Kyle. Sa pangigutom ka na, kay lutuan ta ka. Bunsog namin ni Papa. Di kami sa ilang kanang Manandilya na mainit pilto. Ginoo ko. Dito ra ba kaganina ang dakong alimpos? Ha? Kuhan kining, nakitang alimpos dito. Di ba, Kyle? Wa bitaw. Basi no gwapo ang alimpos sa pag-adto namo. Ay, salamat sa Ginoo kung mao ka na. Nabalaka jud ko pag-ayo. Ilabi pa kay suki kay nato ng dilyas painitan. Permita didto. Maog yun, langga. Boss, lima kitang biyahe sa munti. Boss, binansyo. Swerte sila kay nakip sila maka-eskapo sa... Sigurado na ba na, boss? Oo, Tabor. Busa pangandam ng daan. Asa man ka, Pa? Sa merkado. Nalimot sa pagpalit si mamasina ni mo og suka. Saan man na, Pa? Magluto mag-inununan sa kuhon si mama ni mo. No, mau pa? Ndo takot. Lamera ba ka na inununan panganaan sa kon? Ganahan ko. Lami yun. Ilabi pa kay sa kuhon kinilutuon. Magani. Manamin, miho nang mangka sa paglakaw pa. Ni apadong din ang magtiayong tigong. Asa good, mama ko'y nakita. Kanagod, ni ano sila sa tong dool. May adlaw ninyo, lola. Mayong adlaw siya, Talyo. Huwag kami masayop sa pagpili kanimo. Kinalupig mo ang kahom sa kagitnit. Ang alimpos ba ang buot ninyong ipasabot? Gusto ka? Huwag nalupig mo siya.
Apan wa mo siya mapatay. Kalayo sa kong gilabayan niya, unya buhi pa siya. Dili mo siya masayon-sayon sa pagpatay, Talyo. Huwag mao ka na ang among gikahadlokan. Kaya no, Lola, Lolo, Samtang buhi pa siya, makahimo pa siya sa pagbalhin sa taong dautan nga sama niya una siya mamatay. Ug mas makusgan pa ang gahom sa tao ngay ang tugahan sa iyang gahom. unsa? Oh, kalit silang nawa. Kinsa pa? Ang duha ka managtiayong tiguang. Naana na ka pa? Ha? Unsa may naana? Kaganina pa mga nang sige istorya dira. Pero wa man ko'y nakita nga imong gikasulti. Sige kag istorya nga ikaw ra usa. Sige sa kutanaw nimo. Mongo na kaingon ko na anak ka. Anak ba? Bangag sa ilong. Tara, uy, mapadayon na kita sa merkado. Bangag sa ilong. Mingaw na kinidapita. O nga pangandam na, Tibor. Unsa? Mao kini ang gustong lugar o gustong oras. La, kalit mihunong sa kinan. Hapa, Di po sila patay ang mga bantay na to. sige, hutda sila! Sibog, Tibor. Wala. Sibog. Nahunong ang buto-buto. Si Sibog kay ilan na po silon ang lakapurtahan di sakyanan. Oh, boss. Wala. Bili na, boss. Gawas no na kita, Tibor. Gawas no na kita. Salamat. Men, good job. Salamat din iyo. Bro, Sige, salamat. Tibor. Manibat na kita din. Sige na. La, boss. La, may buhay pa. May buhay pa. Patagi kong armas ninyo. Pahuway sa dayon. Hala. Perting pataya, boss Bilancio. Tusak. Hala. Namikat ang mata. Tara ka mo. Talya! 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 Laga, uy. Asa? Ha? Tamuang nga. Sa asa? Yambak lang ko kalita. Asin na laga, gitawag ko niyo. Nga naman. Ngano mo pa makalungag og kanon? Oh, ano maglungag ko? Suko ka? Oh, dili, wam ko suko, pero nagpapaliwanag lang. Sabi niya? Pero nga nung maglungag man ko na ko, aber, Aw, di ay. Dili di ka, mo balibad ka? Ha? hindi ko mapalibad ko. Wa. Ang maglungag li ko ron. Pumanog labanan ko lang ka. Oh. Abida kong isog ka. Ingon di ko. Char-char naman nga ko lang ka. Itsahan pa lang ko ni mong iring. O sige na, tiwas na itong pagpanlaban mo dito. Oo lang ka. Your wish is my command. Abi ko pag isog. Bahag man ding ikog. Ayo og di ka dog. Ha? Yummy kayo food. Yummy kayo pa. Papa, naglini mo nagluto. Thank you pa. You're welcome. Ikaw, sina lang ka. Lami ba nga akong giluto? Meron. Pero, mas lami gid ka. Kadog ka karon. Kaya binutan man ka. Yes! Kini! Nadya mo. Ah, Pero oh, panghugas wala. una ini at hoy. Ah? Paminaw, panghugas una ini atong kinanan ha. Ako? Ang agkinsang. Ala, nakadungog ko ato. Di ako may manghugas ron. Si Daddy di ay. Bangag sa ilong. Nahala sa pagdali kaon, dong kail. Kay ako'y manghugas plato karon. Si Daddy, Papa. Ay, ang cellphone ni mo Talyo, oh. Kisa mo na nanawag. Relax lang. Why trampas? Si Prito ko ron eh. Nga ba? Tumagon na ako ha. Hello? Prito ko eh. Pre, ibawa ka sa balita, pre. Ibawa ba ka? Naunsa?
Anong, murag kang nalisang diha? Nakapuga ang mastermind sa sindikato, pre. Unsa? Muna, o gihurot sa pagpatay ang mga jail guard nga ubay sa sakinan. Dautan gaway sama sila. Aron dili na sila pamarisan pa. Angay sila nga puuho ning dagway sa kalibutan. Nagtaliw. Dili ko nabuot pa gamay tabo ang pagpamatay nila sa mga bata. Aron ilang kuhaan sa mga organs. Ya, usay plano ng bato, pre. Unsa, pre? Buhaton ko ang tanan. Kutog sa kong mahimo. Aron dili na sila magsabwag pa sa ilang kadautan. Nagtaliw. Di alata sa akong mga paboritong rest house, Tibor. Karno mo kita na, Boss Minancio? Mansyon ang sud sa akong gate. Ya, dapin bagi dagat. Men, parehin ninyo ang dakong gate. Aron nga magkasoda kita. Na, men, manood na kita sa mansyon. Igmata ka nun ay ang inyo mga mata, men. Ayaw mo kumpiyansa. Boss, Oh, the best ginang napita na. The best. Neo, nagbunta og kining mansyon. Unya, ubos pa kining pangpang mo. Nawa, dagat na. o may sikreto kining dapita, Tibor. Ha? May Sikreto? Yes, of course. Uy, May sikretong langob ang ubos nining maong mansyon. yaman! Hinungdan nga ni atang karon kay luwas ta dining dapita. Oh, luwas gid boss. Kay imong property ang diyan dapita. Way mga silingan. Og may sikreto pang langob. Dali, kuyog na ko. Asa boss? Sa sikretong dapit nining dapita, Boss. Tama. Nga nung nagbalik ng mansyon, ha? Di na sa imong kwarto. niya dinhi ang sikretong agianan paingon sa langob. Mao ba, boss? Tabangi ko sa pag-alsa nining katre. Oo, boss. 1, 2, 3. La! Ang karpet, walison ako. Ge. Giwalis ko na. Uy! Hala! Kahoy nga bulag pultahan paingon sa ubos. Bisiga ang gamay ni mong mata. Agianan Ablihan paingon ako, sa ha? ubos. Dige, abli. Abdi, ay sa pag-una-una, imo Di ba? pagkakanon. Naamoy kamay. Tanaw. Naamoy kamay. Mao gyud! At malalagaan yun ka. Mao gyud! Agianan paingon sa ubos. Hagdanan ka na, boss. Mao gyud! Paghuwat mo sa musulti ko, ha? Dali, ubala ko. Obos! Hala! Kanindot nga bita, boss. Puko ko tag-kanindot pinapitan. Pero nindot kayo. Nakagkatagalan eh. Bisa ng basketbulan, no? No? Masulti ni. Oh, grabe. Simentado pa. Wala ka. Mana. Istorya. Ay, ikaw sa... Lagi. Gituyo ko gid kini sa pagpabuhat. Nya, asa pamatay ni boss? Asam ta? Wa pa kita moabot. Ha? Mo ba? Asa pamalita? Sunod lang nako. Doon lang ta. Oh, hala! Speedboat ka na? Wa ka katagan sa speedboat. Oh. Mao kalay akong getaway nga sakiran kon mo sibat ko.
Wow! Di yun ka madakpan, boss. Kay idlas mo kay ka. Bangag sa imong sibot. Lain sa lagi mo. Kinahanglan nga mangandam kita. Kay wa kita'y dag-anan ni atong taong gamahanan. Katong musinggit og gaman ang sing-sing! Ano, boss? Ano? Oh, kana. Mao na. Oh. Matay. Isa'y matay. Isa'y matay. Jop. Ay, ikaw ha. Gamahanan na yan, sing-sing. Lagi. O kuwa'y daganan ng ato mga high caliber nga mga armas. Ego lang kini nga muuntol sa iyang lawas o di siya balutlan. Mao! May gahong bagay siya, boss. Wa tayo nagkanan niya. Kinahanglan niya makakita-kitag paagi. Bilib ko niya. Nibilib ka? Di ba? Sa iyang contact. Oh, lagi. Kartel yun, ha? Nako, bilib, nako. Kinahanglan makakita-kitag paagi. Nga mahimong patas ang away. O nga malupig na to siya. Boss Binansyo. Nalitibol. Saan ko ni mo, Bastos. boss? Bastos, ha? Kita na bendo, ha? Ha. Don't. Mana. Kining suwayan ta sa pagpadagan kining speedboat. Sakay ka? Oh, padaga ta! O, sige. Okay, boss. I-off ko ng TV. Balita yung television. Nga hangtod karon. Padayon pang pagpangita nila ni Binansyo og Tibor. Ang mga pugante. Wa pagiday sila madakpi sa mga tinugyanas palahod. Ex-military official day katong nganlan og Binansyo. Dili mahimo silang gawas nun. Tingali mapadayon na sabnila ang ilang iligal nga kalihukan. Ilabi na sa pagpatay sa mga bata aron kuhaan sa ilang mga organs. Pero unsa may mahimo ko? Unsa? Yo! Lingaw kay ko, boss! Lingaw. Layo na katong namtalay. Naandas laon. Ya, laom na kayong napita. Mao. Usa ka nang nagsiga-siga sa unahan. Lang! Bulag, suga nga. Magpaong-paong siga. Ha, paong-paong siga. Ha, nasilang sa dagat. Ha, huwawa. Patay. Pupadol ta. Nakuryoso ko na. Boss! Boss! Nganong mihunong matatungod ining nagsiga-siga, boss? Siga-siga paong. Nakuryoso ko, Tibor. Oo, nag-ilis mo ka, boss. Diving suit gini. Lindutag lawas yung boss, eh. Usa? Naglawas yung boss. Sige, magkagtanaw sa kupunjuhan. Huwag na ka. Don't. Kini ako gisulob. Muna siya gitawag og diving suit. Mudive ko. Gusto ko nga sutaon ka ng unsa man ka ng nasa ilawom sa dagat. Delikado, boss! Unsa? Tingalig dunay daw tang mahitabo nimo. Gibati kong daw, nagpangamay kini kanako. Tiborsyo. Tiborsyo. Murag gusto niyang madiskubrihan ko siya bangag sa ilong. Boss. Ayaw ka balaka. O ayaw ka hadlok. Bumalik na dayon mo. Okay? Oops! Hala! Isawag ka ni Boss Binansyo ang nahimutangan sa ilaong sa dagat. Niya nang nagsiga-siga. Unsa makaiyang madiskubrihan? Dili ka ha? Nga mamiliglo si Boss Binansyo. Doon na lang ko sa nagsigabaw nga suga. Unsa magkakana. Nag-alam na ba o kaluya ang pagsiga? Paong niya. Purma o dako kayong tao nga nagsiga-siga o niya mapaon sa. Pero
Kay bulungan ang iyang tiil ingon og ikog lang. Wa siya tiil. Ang iyang ikog galing nga mituyok og mililo kini. Unsay mililo sa ubos. Dili mahimo. Lamin sa lilo kining speedboat nga akong gisakyan. Kinahanglan nga muli kay Bus Lilo. Muadto ko sunahan. Pero si Bus Binancio, wa para ba? Bahala na. Kasalam yun kini. Dili lang kay ko palayo. Aron makita ko ni Bus Binancio kuno galing mutong nga siya. Pero uwi pa ka si Bus Binancio. Wa ka siya lamya sa dakong lilo. Nasul ko sa dako kayong lilo. Pero, kay bulungan, wa ko mapil sa pagtuyok sa dakong lilo. Ang dakong tao, siya ka na, nuhay tiil. Nahisama siya sa usa ka genie. Ayaw, kadlok na ko. Ingon usa, nakisulti siya na ko sa akong huna-huna. Ayaw kay ako kini nga nakikisulti kanimo sa imong huna-huna. Unsa? Mabasa ko sab ang imong huna-huna. Ha? Kahibulungan. Kahibulungan. Gusto ka. Tungod kay gamahanan ko. Gamhanan ka? O Binancio. Nakahilakan ako. O nasayod ko kinsa o unsa ka. Unsa? Ako si Buhawinos. Buhawinos? O ikaw ang klase sa tao nga akong kipakita. Ngano? Tungod kay managsama ang klase sa atong pagkatao. Wa ko may matang. Nag-alindasay ko. Ngano man ingon sa may gibati sa kong puwersa sa kadautan. Padayon niya po sa paglilo. O pinanak minutos kami lamay. Kuyaw na nila. Kuyaw na ni. Dili kadog mahutan sa oxygen si Bus Binancio. O labing siguro, magkabsan siya sa kinabuhi. Saan na kinitabo niya sa ilawom sa dagat? Nganong nakaingon ka nga managsama ang klase sa atong pagkatao? Dautan ang imong mga binuhatan. O dautan usab ang akong binuhatan. Dautan ka? Wa ko'y laing buhaton, kundili ang pagsabwag sa kadautan. Unsa? Tungod kay iya sa kangit-ngit ang nahuptan kong gahom. Unsa? Luyan ako. Ug sa dili madugay, mamatay na ko. Kinahanglang ibilin ko sa laing binuhat kining akong gahom aron mapadayon ang pagsabwag sa kadautan. Ha? Kay kung dili ko kini ihatag sa uban, mamatay ako. Lakip na kining akong gahom nga nahuptan ug ang nakanindot ini kay mosamot
Unsa di ay? ug maimo kining tanan pinansyo kung dawaton mo kini. Buhawinos. Dawaton ko na. Andam ka na bang dawaton kini pinansyo? Andam na kayo, buhawinos. Pagpadaw na kong pauli sa rest house ni Boss Binancio. Gibiyaan na ako sa salawad. Kaysa kinugayon niya sa ilawom sa tubig. Imposible kayo buhi pa siya. Pila ka oras siya sa ilawom sa dagat. Ug imposibleng mabuhi pa siya. 30 to 60 minutes na lang ang ginugayon sa iyang oxygen. Labing siguro. Patay na gid siya. Ug kay patay. Ako na ang mahimong boss sa mga sakop ni boss sa iyang sindikato. Ako may right hand niya. Natural. Magpuyo na niya kung hari o kadunahan o mabuhat ko na ang tanan akong buhaton nining among dapit. Aw, dili na pwede. Kay naamang katong gamhan ng singsing. Sigurado mapugngan niya ang akong mga plano. Kay gawas ka kusgan siya. Gamhan ng pagyod. Husto. Musibat ko ning dapita. Da ang daghan kayong sapi ni Boss Binancio. Mularga ko sa gawa sa nasod. Ug dito, mag-happy-happy na lang ko. Pag-antos na lang, Pinansyo. Kamay pag-antos na lang. Umani mo na ang kahom sa kangit-ngit. Ay, Taliyo. Ano naman ka, uy? Kalit man ka dihag mata. Singgit ka. Ano ka? Gibati ko. Ang kusog kayong gahom. Langga sina. Unsa? Gidagaw man siguro ka, uy. Ano ko, may abot ka maggahom-gahom diha. Oh, ha? Katug nagbalik, uy. Kamata nun tada. Tug na. Sa'yo para baka ugma si mong duties trabaho. Oo, langga sina. Sige na, higda na pagbalik. Sige. Kakusog sa bahong gahom. Kinsam ka siya. Nganong ingon ni ining akong kipati. Matarong ka ang naghupot sa maong gahom o dautan. Mao ka na ang subo kayong balita, mga kauban. Disgrasya! Namatay si Boss Binancio karon. Samtang midayib kini kay may gisusi sa laod didto ilawom sa dagat. Ganang may sawa man siya, sa may nungdag. May gisusi siyang siga sa ilawom nga magpangpaong magsiga-siga. Maong migamit sa oxygen, midayib siya. Pero pila ka oras lang ang nakalabay. Wala gid siya mutunga. 30 to 60 minutes lang ang ginugayon sa oxygen. Mao nga, imposible kay mabuhi pa siya. Husta ka, Timors. Wala ko ilang mahimo. Mibalik lang ko din sa sikretong rest house ni Boss Binancio. Kay, tingali pa niya og ako'y sunod nga mabiktima sa magpangpaong siga-siga nga suga sa ilawom sa laod. Yang sao man ni Ron. Walang tayo busan eh. Walang mangon itong grupo. Sao lang eh. Kita no, paminaw. Sayot ang tanan. Nga ako'y gihimo nga right hand ni Boss Binancio. Di ba? Oo, Timor. Timor, mira. Aminin. Kulmao, uyon ba mo? Nga ako'y muhulip ni Boss Binancio sa pagka-leader? Isip, ako may iyang right hand. Uyon. Uyon, kay binatan, di ba? Uyon. Kulmao,
Ako lang yung leader! Hulit ni Boss Binancio! Mabuhay si Boss Timor! Mabuhay si Boss Timor! Mabuhay! Ako na ang hari nining grupuha. Ako na ang kahum. Ako na karong si Boss Timor. Mamatay si Timor! Kisa to tingog! May buot bang mubabag sa akong pagkalider ng grupo, ha? Wabos! Kumaw! Kinsa mo nito? Ako! Di ba klaro? Layok na pit. Kinsa ka! Nga mapangahason! Nga mubabag sa akong pagkalider ng grupo, ha? Do, Aldre! Al makita nimo ang imong gipangita! Dol! Matuman, Timor! Buhawi! Padung ako! Kalita! May buhawi nga niya padung! Niya padung din eh! May hulong sa kutungod! Kay posible! Dili ka ni ordinaryo! Mga kauban! Posilontang buhawi! Pawanantang sa bala! Yan! Hulong! Hulong sa pagpaputo! Iko lang gilamoy ang ato mga bala sa buhawi. May katawang buhawi. Huwag yung tingog. Bahak karon ni Boss Binancio. O din hirata ko no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, pasensya kayo ha, nga wala kayo matiwas kuwang og usa ka adlaw, Sabado. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw sa mga asoy ni Kuya Goliath, gamahan ng singsing.